Guys, tanawang bata na to. Akong gibalhin sa duyan kay ganiha dito man siya sa sopa dito ba. Dito siya sa kuan, dana niya. Gibalhin ako diri kay nahilak man siya. Tog si Inday Memens. Morning duyan na ako gibuhat ko. Doon na din siya dito. Ay na pa yung mga bata po dahil na pa mauna akong gipamuntayan na sila. Love ni Auntie Memens. Love na mama na. Love na mama. Ang bata. Lang man ng mama mi. Oh, may chim-chim. Imong anak chim mo. Dako na imong anak. Ay kabalaka sa imong anak. Ay imong anak. Wala na ko pasagdahi. Tinangga kay ninamo diri imong anak. Palangga ni nako. Unsa akong mangayo ni sila. Silang Andre o si Kuan. Magsiri-siri intaw ko asa ko ihatag pero ngita jud ko pagi nga makautang ko sa ilang kuan ilang gusto ilang pagkaon akong mga anak pod ako sang atiman nun mga pagkaon po nila mangutang sigala na lang ko ingnon ko dirig ka ng mga kuan unsam taong kami anaon kay ko niya mura naman kag taga DSWD kinapuno ko sa bata. Nindot anang ni bata kay ngano ang bata kuha na sa Ginoo kanang sanay sa Ginoo na gihatag na sa Ginoo nya ay mga bata na duwa kuha na sa Ginoo kanang murag nahugog himong instrumento ba sa bata may na lang to inig uli ato iyang mama diri tingnon sa nako iyang mama na kani imong anak ikaw sa ibantay kay ako mulaag sa ko mulaag sad ko nabayayat na bay ako diri ay dako na gukog samot wala ko happy exercise kinara ko sa balay sige bantay aning mga bata pero malingaw man sa kuan ning bata kay nay kani siya kaning bataan ni kani ang lingaw kuan niya ana mana din na siya mana din na siya mistorya bisig di kalitik mukha na ba mo tabi-tabi no gamay ay Andre ay sirak-rak ay nay nara na sila sa bahay dili nara na tulo na sa kabuok na dila ka na ko pagauson kay mahadlok man ko kanang nausod ra ba nang kabantay ka nang mangidnap bata nauso man na nga di mo ganahan mugawas ni sila kay kung mugawas ni sila mura nang panghadlok man ko kay ngano mugawas sila manghadlok man ko kay ngano naanya ko ni bata gikawat ba kita ko sa Facebook bata gipangkawat gikuaag kidney daw gikuaan daw kidney ano ba nya ako mahadlok man ko kay di ba ni nako anak nya ako'y gabantay di ako'y basulon sa ingnahan ani mo nang ako di jud ni nako pagawson mugawas ra ni sila mugawas ko na ako'y mingon sila nga auntie palit ko kuan dili sa kumus kuan kay ngano anang sana kanang bisag ilado na ni sila diri tungod sa nako ilado na ni mga bata diri di ni sila kanang ilado ni sila pero dili ta kumpiyansa kay wata ka ba utok sa tao kanina bang utok sa tao no nya mga dautan kay gunahuna na di na lang ta makig trogi kay ngano mahog nya tagkuan ay ako mga anak ay mga anak ako pamangkin duwa sila diri inigtataon ani patulgo na sa din ako sila kani sila ba kay wa pa man sila duka duka ni sila Inday Memens ra gaduka ganiha di diri na ko gibutang kunya gibalhin ako diri kay nihilak man siya ganahan jag duyan mao na to guys thank you for watching guys sa pagtan-aw bye bye